Ilabihan ang kalipay sa nag-viral sa social media nga bag-o lang nakapasar sa 2025 Civil Engineers Licensure Exam nga taga Davao City. Diyang hired siya mismo ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon. Ani ang report exclusive. Wa damhan ni Dave Recososa nga mahimong tulay ang kamaayo sa iyang amahan aron magkatrabaho siya dayon human mipasar sa 2025 Civil Engineers Licensure Exam. Ning bag-o lang, nag-viral sa social media ang paghatag og libreng sakay sa amahan ni Dave nga si Tatay Edwin Recososa nga 15 katuig ng POJ driver sa Davao City kay usa na ka civil engineer si Dave. Sumala ni Tatay Edwin, usa ka adlaw siyang nagdalit og libreng sakay isip pagpasalamat sa kalampusan sa anak. Isip pasalamat sa pasahero kay sila usa sa nakahatag og grasya nato. Unang bisag inunani nga pamaagi makakuwanta sa ilahapon nga malipay sila. Kinabagulangan sa upat ka magsuon si Dave, kinsa nangandoy gayud nga mahimong engineer. Busa dako ang pasalamat sab niya sa suporta sa iyang pamilya kaniya. Grabe dyan ako kapasalamaton sa ilang mga sakripisyo na gibuhat para sa kuha o pagsuporta. Kay never jud sila nag-doubt sa akong kuan, sa akong makaya aning akong pagskwela. So sugod karon ako na pud ang mulihok para sa inyo ha. Ug tuod man, adlang Huwebes, nakikita kanila si DPWH Secretary Vince Dizon dala ang usa ka maayong balita. Kumusta ka? Congratulations, ha? Sir, mayang buntag, sir. Hired si Dave sa DPWH Region 11. Congratulations, ha? Welcome. Doon mo makikita na maraming pa ring mga kabataan ngayon na kahit na ganun ang nangyayari sa gobyerno, ganun ang nangyayari sa DPWH, gusto pa rin nga magtrabaho sa gobyerno. Grabe akong kalipay good sir na hired din ko diretso na wala ko nag-expect na mag-start din ko as soon as possible karong January. Gidaig sab ni Dizon ang gihimo ni Tatay Edwin. So, doon mo makikita talaga yung pagmamahal ng isang tatay, no? At yung pride ng isang tatay na yung kanyang anak na pinaghirapan niyang mag-aral, nakapagtapos, engineering pa man din. Giilasab sa LTFRB 11 ang gihimong pagserbisyo ni Tatay Edwin ngadto sa katawhan. Tambag ni Tatay Edwin kang Dave, Kinahanglan tapat siya sa trabaho gyud. Ug unsay tama, dapat himuon din niya. kauban si Melchor Awing ug Jojo Solarte, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.